Scam jud. Scam jud. Tayag yan ay. Oh. Doon na lang na. Dokol bitaw. Tara. Good morning mga kanupan. Mong biyahe ron sa Karkar exit San Fernando. Ya balik diri. Ya ko tabi sa hipodromo. Kuat ko ni Master Jeremy. Karawa dugay mata. Iyo paabo. Paboto nga ron kay mat ko na ipado sa Karkar. Mga kanupan, namin siya yan si Babakua. Oh, dami kaya yang bakapa diri. Ko artista master eh. Master ay master. Dito daw unan. Ari do. Yung bike. Taro. Ato da? Ha? Ano ang bike mo? Aray. Ay nagpagiging football. Ate maglayo rin ang bike master. Yan pa doon na ako. Mga kano pa nagaon lagi magpapakuha 20 may kabuok ako itawa na dugay mamata ni Ay body ay. ang pasangilan ay mastero dami na mapakuha ay do libre ginamos motor ginamos pre. Kalau dari kamar kita muntun tadi. Dikit sih. No? Pari sudah ginamos bang, ang laro ginamos mo. Ta. Kau na kau. Dito. Ato doy. Balik kasakap bukan tu babakuha master. Karkar, Arcos Karkar. Kasyatri sa Karkar. Doon na lang na. Dokol bitaw. Tara. Dokol bitaw nimo. Pagbuhay nimo. Tara na. Oh. Asa ni Valencia? Valencia daw ni. Kapoy te. Kapoy pista. Asa man ni? Tanggong ngano lagi sa Fernando ko ato rin lutupan yung exit niya arsa yun ibay kung manipis ron agi na pagkatipla Wala di. Bumbum. bahala na sad kamatay na yun yung kahan skama ni mo masir Kana sik. Agad ka- Kinikingon ngari talapos. pikas o kato pikas pinamungahan Kana sik. uwan pa o uwan Adto mo. Uwan mo dagat. uwan no Ano rin siya ini. uwan no Nadamo ito nung itong rin-urin. uwan no Ikan kadlaw nang kadlaw. Dito na.
Nagkuhan ito. Ka lang. Sayang kayo na may lumang pools. Oh. Ano pa? Exit din Miss Kuan. Mandit Paris. Ato. Daw na manipis. Talisay na may exit. Di na San Fernando oh. Kaman eh. Oh, kana mo na nag-scam na ho. Nagpataka kayo agi ba?